mamaligya sa kuha na akong isda karon. Medyo nautuhan ko kay ang pangumpra man god. Nahanglan man nga pabutong gid mo mananagat. So ato sa ko ako sang suroy ni ako ang kabaling isda. Wow. Ito kabaling isda ni guys. Oh. So kung kaluyan sa Ginoo, mahurot ni ginan sa gamay, palit sa bugas. Oh. Para sa akong bugoy, puhunan basketball. Okay, para sa akong cameraman, puhunan na basketball. Tigaan ako ng 20 beke. 20. 1 hour later. Hey guys, mao nila na ako sa bukid-bukid kapahin sa kuha maligag isda. So daghan pa akong isda guys, mga 20 pa kapin kilos ni. Oh, mingaw man. Udto na magud ko na kapaninda. So ano guys, padayon ko guys. Lakaw hinahinay. Isda mo dia, isda. Isda. Wagi balay ko diri guys. Pati lagyo ag balay ning napita. Sa mangod udto na gani ka bukid ni mahali ning isda ana ning gagmay. Andag ko ubos kong suroy pero kung gagmay ari bukid. Nesi. Isda nesi. 120 rang kilo. Budloy. Ha? Utang nga lang. Utang nga lang. Isa lang bukag no. Pinjak na? Pila bayad na order? Ha? Dos? Utang isda? Utang? Ha? Bahala ka nung sabay rin. Okay guys, di siya mo utang, di mo utang. Tuhan na, di mo utang. Kuha na siyang balik-balikan dari pautang kay may hindi balik-balikan pautang kay di mo utang. Palit na siya. Hindi lang gumagal utang mo, palit na lang. Utang na ba? Utang. Di ba? Hapit na mahalin niya mong bukag. Oh, hapit na mahalin ng bukag mo. Ha? Abot na sa Iloilo di ay. Oh, ano deh? Alampat ha? Abot sa Amerika? Oh. Akong bata ito. Karong mga pila kadlaw na mo sponsor na to nga kuan si Emilito Amora. Basta tagagawa sa naso. Sponsor siya og balig 30 ka kilong isda ipanghatag. Lagi ihatag na ko. Ha? Ihatag. Gana na. Oh, tag 180 man ang isda nya. Kuan, mudayo na. Manghatag og isda rong sunod adlaw. Ikay kung una tagaan. Oh, pasalamat lang ito. Ikaw ako ka interviewon nga. Salamat kay Nuglan Ring kay tungod sa mga yang negosyo. Naka-kaon gimig isda ron dire nga kuan. Oh, nya ako kang pabuhatan atong CD nimo nga imong ipangayo nga kuan. Tung kanta Bisaya. Ako ray bayad. Ako hatag nimo. Mao kay mong gusto. Bayad. Ha? Pasugot ka kay. Ayan ay ganay na bitaw. Bitaw nay. Si ugdo talo si mong kon. Ha? Basta kay maloy no, dayon tong iyang giingon. Muhatag siya og isda. Akong i-vlog. Ako ihatag hurot. Sa mga suki nako. Oh, sa mga suki nako pobre. Ha? Kini ya. Oh, kini vlog mo gyapon eh. Okay rin na kunya na mo bayran na imong utang, basta punan lang imong utang, saman. Oh, sige. Sige na ya. Pila na kabatuang order mo na eh? Walo. Kaya mo nang kahinog na. Kaya ko ani. Kana hinog lang ko. Oh. 2 hours later. Guys, sugod nagpaningog ang gangis pero kung isda wa pa mahurot. Nauna ko ani ron, akong isuro yung isda padung ato sa pan, dam surog motor ni. Padung ato sa ubos. Oh. Oh sige, ako sa isuro yung isda. Lapad daghan. Usa pa ka baldi.
A few minutes later. Kita kong bata diri nga maoy mo na sponsor bitbit timbangan. No. Luoy sa nako nga murag bitbit pa ko aning balde pa dong sa ubos. Nya. Kami duha ni siya nga siya ko ni das timbangan. Ay dong, kay dati timbangan dong. Ah. Aram ko ni lakaw mi diri. Suri naman yung isda, bili ng motor. Isikindan. Ay dong, gidangkog naman daan diri guys, kay uwan-uwan mo gud. Ay dong, dadang nga rin dong. Luoy itong bata na ko, nindag isda. Isda, Maria, isda! Kita rin mga bata sa bukid yan, giloy, oh. Isda! Isda, te, bodloy! Dai, isda, dai! Isda mo rin, budloy! Fifteen minutes later. Mangutang ko no siya, yang kwarta niya tibuok. Muna diha akong mga suki dire. Mangutang ko no siya, yang kwarta galipit. Nampiling pirmi. Oh, gamay lang akong isda guys. Partisigutan ako sa kong negosyo. Partisura sa daan kay dangog kayo. Mo ni resulta ron sa kapobre na to. Ug kawadon. Ngatol ng una ko ano yung isda. Oh, maminaw ko kanta be? Ha? Kuma namang isda, wala may isda no. Apay mo kanta na lang. Talagan. Karong sunod semana. Karong mga sunod adlaw tay. Ang akong isda ug budayon to ang giingon ni Emilito Amores. Hatag ko kilong isda pero tagsa mo sa akong mga suki dire. Uy, ako di mo gusuki. Laaya. Ang ako ang kuan kay mga 60 man edad pataas. Ha, awa ko. Mga kana bang naluoy kog maayo gyud ba? Laaya. Basta kay hatag kog isda. Usa ka kilo. Yapin din tawag. Kanang tag isda natin na ang tilogon para palagsistuhon. Usa may isda ka tilogon para palagsistuhon. Galagi kaya ga usari mo tagaan magmahay na. Ang hayal nga tigo. Kay. Live ba ni? So ayo so kay makita ni mga gugoy. Nya mahurot niyo 2 kilo. Kumakao yan nung zero. Ay, pagkao na ito. A few minutes later. Hurot na ang akong isda guys. Hurot og hatag. Hurot og hatag. Hatag og barato ba? Oh, ang akong isda gihatag na lang og barato kay hapon naman naningog ang mga kangis. Oh, sa di madugay og madali, mauli na ko sa balay. Pero